Hello, this is Clifford. Ano ang baligya dool sa SM City Consolacion, direksyon sa Mountain Highway. Ang travel time less than 3 minutes. Mo siya ang baligya tag 7.5 per square meter. Ang location ani Tilhaong Consolacion. Ang monthly sa 50 square meter land area 6,083 pesos per month. No interest, wala equity, wala down payment. Doon na lang kini 10,000 pesos reservation deposit kana deductible sa total contract price. Kung gamaya na ka sa 50 square meter, doon na tayo 60 square meter, 80 square meter, 100 square meter, 120 square meter, or more. Kung gusto ka o mas dako, pwede magtapat, maglinya, or magtalikod. Bisag unsa, pwede ra kayo. Limitado lang ang lote niini. So mga more or less 100 lots ni siya. So if you're interested, contact this number sir 917-771-7460. Okay, so ang entrance sa gate na diri. Kana diha, so then diri mani ang entrance 8 meters. Nindot ni siya tukuran og apartment. Kay duol ra kay ni siya sa SM. Kung imong tan-awon diri mao ni siya ang Monteverde. Okay, so padung ko sa gawas, mao ni ang Mountain Highway, pabalik na ni siya sa SM City Consolacion. So kung imong tan-awon mao na DB Justin, magiana nimo ang ato ang mga kasada diha, mga napoday ang subdivision niya. Mga ako na siya gi-pass forward, so makita nimo nga paspas ang camera, pero duol ra jud kay ni siya. So tan-aw nimo unahan na SM na So karon ongoing ang mga construction ini, daghan ang mga diha niya. Makita nimo diha nga nay mga dagkong mga sakyanan niya nagsugod og kuana mga ni ang SM City Consolacion. So imong tanawon ongoing gud ang mga road concreting ang kini nga Mountain Highway. So mo ni karon ang development as of 2018 buwan sa Mayo. So mao ni siya, kita nimo na diha ang SM City Consolacion na sa left side. So ongoing ang Mountain Highway paingon diri sa Tilhaong Consolacion. Okay? So, contact this number Sir 917-771-7460 kana sa Globe, or Sir 932-111-5788 kana sa Sun. Kontak dayon kay sa 3 days lang dali na nahalin busa, tawag dayon para di ka mahutdan. Okay.